Guys, good morning. Good day. Buntag diha ninyo mga Bisaya Tech. Ilis taron og timer sa tubig. Tara, ito ilisan at sanay pang putlo ng mga wire guys. So, i-strip sa nato tanan nga wire guys para sayo na lang tayong isulda. Hindi na bitaw lisod kay guys. Ini siya, i-connect ni siya sa supply at hindi siya i-connect sa supply. Mamuni yung supply guys, 12 volts. Hindi pa kayo init guys. Init na. Sinsya na kasawang video guys ha, kaya wala pa tayo kapalit og kuan video equipment, mga kurog kayo, di bati kayong pagka-edit. Tanti guys nga makakat-on sa mga anay bisag ini basic ra kayo ni para mga dugay na nga technician. Pero sa mga bago pa guys nga na nag-iya og mga automatic tubig machine, gamit kayo ninyo, di na mo kinahanglan mo bayad sa mo install ane. Tapos ang pangkuanan og soldering guys. So paon na to ha. So muna siya yung karaan guys. Same ra siya. Kini siya guys sa supply og sa kuan. Supply og sa switching nga ibutang nimo ni sa common. Tawan sa nato kadot guys sa pikas ane butang nini mo siya sa 12 positive
12 volts positive man siya, kani negative man eh. Suldan na to guys. So nataon na to ni siya. Ang kini siya rin ni mabutang sa start. Kini guys, train kini sa yung lights. Butang ini mo siya sa sama siya. Common guys sa relay. Normally close sa lights niya guys ha. Pero kinahanglan pa ta mag jumper dire guys para makuha siya supply. Kaya ang relay ani guys, switching relay mo ni siya mo paon sa iyang water pump. Ito lang gitaod guys. Sinsya na kay kurog kay tagkamot. Okay na guys. Ini jampiran pun nato siya guys para sa iyang relay sa common ya. Gikas common jumper ta dire. Ito jumper guys ay common niya jumper na to dire. A few moments later. Yan ang pikas kini siya, ari na ni siya sa normally open. So NO pangitaon rin mo na guys. Mga Bisaya Tech. Ano yung pangitaon na normally open kay ning masupplyan ni siya, mo close man ni siya. Kini siya guys. Lang gadget guys kay magkuha sa kukuha para jumper. A few moments later. Kina guys. Itong gamitig jumper guys. Jumper naman ni sa com guys. Kini sa jumper sa dimo diri sa com. Para na-supply ang pump.
Okay guys, okay na siya guys. Nataon na to. So ato na siyang ibalik guys. Okay na guys. Dana, salamat kay guys ha. Nya ayaw mo kalimot og subscribe. Press the notification bell para updated mo sa ato ang channel.